Grabe nagbisita o, laga na kayo. Magampo kita. Nagsugod nagmisa. O Diyos, Amahan nga makagagahong, hugot ang among na, pagtuo, nga ang imong anak nga namatay og nabanhaw. Na ngamuyo kami alang sa mong igsoon nga si Rene, nga namatay diha ni Kristo. Nagsugod nagmisa. Banhawa siya pinaagi nining misteryo, aron pag-ambit sa himaya ni Kristo nga nabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Hesus Kristo nga imong anak. Taga-Bayugan City, shout out guys. Taga-Bayugan City, oh. Diyos, Tolin mo. hantod sa kahanturan. Ako sa mukha ko diri. Palihog mong lingkod ang tanan. Okay, so abot-abot na yun. Nagana kay tao. Ang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Kining paglauma dili gayud mapakyas kay gibugbo sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kita mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Maisod sa tao ang pagpakamatay alang usaw sa tao matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato kay sa makasasala pa kita kamatay si Kristo alang kanato. Pinaagi sa iyang kamatayon kimong matarong sa Dios ug busa labi pa kayong luwason kita niya karon gikan sa kasukot sa Dios. Kaniadto nga kaaway kita sa Dios apan gihimo kita niya nga iyang mga higala pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Ug karon nga kita mga higala na sa Dios labi pang luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanaala nagmalipayon kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo na nagpasigulit kanato ngadto sa Dios. Ang pulong